Ladies and gentlemen, contingent number 2, Notre Dame Academy Incorporated, pundok sa Kabanatunan, Lungsuranon. Sa buntang malandang, ang handang para managang, ang bukot atong hilon, kung wala ba kinibuslon, malipayon tang maglayaw, para sa kaumahon ka, malipayon tang matigoy, para sa akong pamilya. Dali na! Mamiko na kita! Sa San Fernando, ipasigar ko. Tiran ni kaway na, andama ang bandera, isla na kisik-kisik pa. Kalamas, Krista! Uy! Tanya! Maninda! Nata! Inutunan o kinuha, magkinaw, magsumpa. Mga lamas, nalunod na, mangabon na kita. Magsagya ka, maglipay ka, maghulya ka na ba? Sikoy, sikoy, sayawan ka, sikoy, sikoy, isingit ka, sikoy, sikoy, ipasigar mo ka, sikoy, sikoy, magpasalamat na bunga, kung kapugi ahong ihalat sa panon, sikoy ang tanong. Sa
Negros contingent number 2.